Darag mga chikiting humanag babat guys. Nani sila channel pohon guys. Kaluha channel. O Kaluha TV. Dara sila. Namubo si Kuya Jacob. Bubo ikob. Apila tong huwang kwan ha. Ang palaya. Good morning! Ako na po ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Diyan na po mi sa likod sa balay sa akong mother. Diyan karon guys, diag mga ay diag usa ka kaluhing. Si Siopaw. Si Zia. Niya kanang monik manghod sa kaluha guys. Diyan dara si Kuya Jacob bilang magbuwang. Unja diyan mi sa likod guys kay mo visit me. Mo visit me sa mo ang garden ya. Kani sila guys. Mga basa pa ni guys kay gikan naligog dagat haron mawa ang ubo og sipon. Mao ni ang kaluhan. Na sila channel ra ba guys? Unsa to yan sila channel? Kaluha. Na sila channel pohon guys. Pa masugdi basta kay na sila channel Kaluha TV nya. Please subscribe pohon guys ha. Yeah, mato na mi sa garden guys. Mo visit kami. Yehey! Padong mi sa garden. Tingga sunod ako guys. Chikiting. Darag mga chikiting ka. Kasunod nako guys. Hoy, dali na. Nice Nelly? Unsa na nang Nelly ato na nga pangwaon. May passion fruit narag mga kasunod ng mga chikiting guys. Atas kanang ubi ni mother na nayubi si mother guys. So mo ni yang ubihan gamay ra guys yang ubihan. Then pakiton mo nako sa among tanom guys dili pa daghan. Then kani mo ni ang cucumber sa akong sister mother sa Kaluha na cucumber namuwak na guys pero wala pa siya putot guys. Nanay mga flowers sa cucumber guys. Guwapa kayo, yellow kayo siya. Dara guys pero wala pa bunga. Itawag na mo si yung mama. Bye-bye. Una lang mo. Bye-bye sa. Mga cute kayo mga kaluha guys. Unsya guys, nay natapuan ni guys. Kanang natapu sa tanom. Kuan ni siya. Kanang watermelon na gamay pa ni siya sa una guys. Gingnan sa umanghod nga hala ayaw ka tubo, ayaw jud ka kagwapa kay ibton jud mo. Nahadlok sila guys. Diya karon guys muna siya unja dara agahuang mga okra dara guys. Daghan ni siya guys. Pero muna lagi po guys, binubuan jud ni morning, ini kahapon. Unya guys, daraga mo ang sweet corn nga wa jud intaw nahimo. Way nahimo guys kay gipang tuktok lagi sa manok ang iyahang mga dahon guys. Oy, wa jud taon baw dili jud siguro ni ma. Gapa kay ang buwak na. Lagi wa jud in town. Tanawa gyud mo bag-ong sweet corn gitanom nga pudpod. Nangapudpod na po ang bagong sweet corn guys gitanom kay kanon lagi sa kanang manok kuan magukuno na guys basta bagong tubo lami kay na nila sa mga manok nya mao na gahuang kuan guys. Ang okra na dagko na dyan sila guys makalipay pod lagi jadi yaday gamay kayo sa tanang gitanom no guys. Kani sila mo ikinagamyan abi di mabuhi guys pero nabuhi oy. Ako ba yun ang pagabubuan ba yun na namo nya dara ang balanghoy sa akong mother or kamuting kahoy kana mauna siya guys ang tanom sa akong mama. Diya kana jaday sangig ang butog kaila ba mo og sangig guys. Ang pinangayo ni nako sa ato sakop nako sa among neighborhood guys. Unja ingon man ako ang maguwang nga mas mayo daw kuno ibalhin sa yuta pero
ninduting sangi guys. Oy kay pwede ni siya nimog isagol og magluto kag mga karne kay pawa sa kuan guys ba, pawa sa kanang iyahang baho or kanang unsa nang basta kay kanang mga bahuan nga mga karne kani isagol para mawa daw ag baho sa imuhang niluto, mga langse ba sa karne. Lami ni siya guys. Diyan ang pinaka kuan akong tanom nga gialagahan yung taman-taman darag akong ampalaya guys. Ningkat padung na sila mukatay. Day usa diri guys namatay kawa kagwanta siguro sa init guys. Then kani mukatay na padung guys, kani hapit na po dyan. Kani guys agtumoy namatay pero na ni salingsing siya, duha ka buki ang salingsing. Diya dahi usa ari guys gi putol sa snail. Diya dara guys o ag kani moy las. Dara guys o. Nagwapa na sila guys o, pero hala murag nay ud. Kay na tai sa ud. Hala ba jud mo ud ay. Hala na adji ud siya guys, giud. Hala. Kay na tai sa ud guys. Kali kay nabantayan na pud na pud ning mga dahon ani, ho na lamang ditang tangon ning dahon ani. Ana lagi ud lagi. Dito gadyo ning mga ud ba? Mo jud ni pagabantayan jud guys niya. Sa amua po day guys na ako'y ang palaya dito to likod sa amua. Namunga na og naibunga usa ka buk guys pero putot man. Mubo man nga kuan guys ang palaya. Mubo ag bunga pero ambot lang ka pod guys ug santos si Jahinay magtubo kay maot lagi kuno ka tamnan adto kay kuan daw kanang maungan tungod sa mga nailubi, kasagingan, maungan lagi niya mo nagaho ang mga kuan lemongrass. Oh, kana ako gatanom ana guys. Diyan na po ko'y mga tinanom nga mga kanang malunggay pero napoy dili ahuani mo guys kanang murag akong mama na nagtanom. Diyan ako'y bagong tinanom nga kuan guys kanang kuan bagong tanom nga kuan singa ni lemongrass na 1 2 nabuhi na baya pod. Sunod kani 3 4 tara ya kani guys bago na po na kuning gi bungkal. Ang plano na po ani guys tamnan ako og kanang soyan og tanong ani guys og pichay kay pwede ra daw kuno isapod ang pichay guys. Diyan na po ko'y gilawong ato guys nga ang gitawag kuno ato guys kanang lilion nga kuan lilion nga kanang talong nga digid puno na siya mamatay imo na lang kuno ang puungan then mubunga na pod naho so ayan lagi guys og buhi bat o kanang moturok ba to kay galawon ako guys. So balik ko rin sa kuan guys napoy natapo lain guys kuan kuno ni kanang singan ani kalabasa na tulo ka punuan ng kalabasa guys na apil ani kay ako manggod guys ug magaluto kog mga utanon niya ang mga labi na kalabasa mga unsa na diha amo gud ang pangtigumon na iya mga panit so dako flower pot niya fertilizer no ja gibutang man ako diri sa garden oni ni tubo siya guys kalabasa pakatayo naman na guys kay haron maka bunga di ay di makakaon pud ta. Diyan na mubuo akong manghod guys. Mamubuo siya guys. Siya po'y mamubuo ron. Mubuo guys. Kay init man, waman ang uwan. Lagi ni katay na. Hadlok lagi siya ibton. Uy, dagana maniglagong. Say na ana. Guys, di ami kuan po guys. Oh, kanang passion fruit. Nanami passion fruit nga ni katay jud guys. Na kana siya kanang murag wine. Diya diri sa
kahoy nga. Unsa ni nga kahoy? Kanang lagnob nga. Dara, yang bunga makita ba? Kuan man kanang suwaw. Dara guys, oh na siya dagang bunga guys. Na daghang bunga na nakahinog na pud ni guys oy. Nakakuha na gani ko lami kayo kanon. Uy lami butang nga gamay ay asukar ing. Gamay ra god nga murag mag-fight ang iyahang aslom ug tamis, muray nga na ba. Na dito sa ibabaw guys oh. Lugos lang makita guys kay green pa man ang bunga, diya green pud ang dahon. Tinanom ni sa kong manghod. Manghod pag umangkon guys. Yan. Kaloy sa Dios nakabunga na. Diyan na po dito guys oh. Na dito. Na po ko'y tanom na ko'y kuan adto guys kanang sayute gitanom nya. Ay di kanang palit kog sayute. Wala man nautan ni kuan man ni turok. Di ako na lang gipatanom sa akong mama ni katay na pud guys. Diyan ni palit na pud kog sayute lain. Wa na pud naluto. Niturok na pod. Ako na naman siguro tong itanom. Karon guys, nikatay na puhon makabunga na po nato dito hanang makakahuyan diha guys oh. Hana guys. Bay man asang mama likod oh. Lagi kalabasa lagi, lahi siya. Apakatayon po na. Pwede man siguro nagpakatayon og ana haron dili mangdong dito. Lagi pakatayon siya ba. Sagbot kayo guys. Day saging guys. Oh, lami ra ba ni nga saging guys kay saba ni nga saging guys. Kaya itong mugbo kayo nga saging guys nga inig. Bisag dili siya hinog. Niglungag nimo. Yellow o color. Nga lami kayo. Daghang bunga guys. Kana og makita ninyo lamdag manggod ka adto guys. Seryo? Damo daghang ha? Kuan passion fruit. Pagtanong ba? Lami na hoy, lami hoy, vitamin C nang passion fruit. Ha? Tagan ako sabit. Ako kay sige. Nara guys, oh, daghan magbunga guys, pero baw maklaro baka na ninyo guys, hanap man. Kay green man ag dahon, green po ang bunga kay wala pa man nahinog. Kung mahinog ni siya guys, pink ang color. Pink, violet, pink no. Murag violet nga pink guys, makalibog. Pero sa una guys, dami passion fruit nga kuan, yellow, pero among gipuo kay abot na sa ikatay-katay naman sa kanang atop mo to nga gipuo kay umi kay bawg aslo magud kayo niya di ay lami man day siya gamo juice nga pure. Darag mga chikiting humanag babat guys. Nani sila channel pohon guys. Kaluha channel. O Kaluha TV. Nadara sila. Namubo si Kuya Jacob. O bubo ikob. Apila tong huwang kwan ha. Ang palaya. Namubo si Kuya Jacob. Sige na oy. Babay na. Bye guys. See you in my next vlog. Thank you for watching guys. God bless us all. Bye bye.